Maayong adlaw mga brad. Sa karon ako diri sa area nga naay mga tanom nga kakao. So last year man god na ako gi-pruning. So mao na niya ang resulta. Perting dagan nagbunga. Ang nakasayop lang ani kay wala siya abono, wala pud siya spray nga pesticide. Ang resulta sa walay abono, gagmay, parehan nang yung makita, gagmay ang mga bunga. Ug ang resulta sa kaning walay spray, naay mga bunga nga dili siya mapadayon pagdako kay tungod gipaak siya sa mga mananap. Ayan sensitive pa kayo ni. Ug dili lang kani daghan pagyud ang wala nabuhi, pero good gyapon kay tungod kung inyong makita perting daghan nagbunga sa tuwang kakao karon. Ang advantage man gud sa kaning pag pruning kay ma-expose ang mga sanga parehani, makita na ang adlaw, so dili na maglisod pagkabuhi ang kakao kaning mga parehani, dali ra siya mabuhi kay tungod pagkaigo sa adlaw ma-expose siya, pagkatong basa niya ma-drain. Ug ikaduha, ang advantage sa kaning pruning, imbis na makaadto sa dahon ang katambok kay imo man gikuhaan og dahon imong gibawasan, makaadto na siya sa bunga. Mao na niya ang resulta. Dili nun tanan good na mga gagmay, pero mas daghan ang mga nindot kaayo. Parehani yung makita mo ni ang resulta sa wala spray. Kay daghang nangamatay. Parehani, sayang kaayo. Kasagaran ang mamatay manggod diri siya sa kuan kaning silong. Parehani, daghang mga daot gyapon yung makita. Ani. So daghan siya damage. Pero okay gyapon, dili kay sa kuan, dili kay sa sakit sa buot kay tungod kung daghan ang nangamatay, mas daghan ang nabuhi. Pero kana lang ang kulangan ni spray lang gyud og abono. Ana. Mao na ning resulta sa walay abono. Mga gagmay. Ug kana lang mga brad, padayon lang ta sa pagpaningkamot, padayon ta sa pagpananom para makakaon ta ug makabenepisyo ta sa tuwang mga hinaguan.